Talento sa pag-awit sa ka-proud Boholana nakadapit sa atensyon sa mga netizens ug ato siyang ila-ilahon. Pinaagi sa report ni Mark Reggie Abella. You're still the one I want to. From Shania Twain to Whitney Houston real quick. I have nothing, nothing, nothing. Don't make me lose one more time. Share my life. Kini ang video nga nag-viral ni Giselle Calonia, 27 anyos, taga Barangay Pook, lungsod sa Tubigon, Bohol. Miani na sa kapin 3 million views ang iyang video nga gi-heart o gi-share sa mga netizens. Butang nga iyang gikakurat. Really? Really? Hindi mo bitaw murag wa ka ikasulti na ano na. Pero nakurat ko, sir. May kulbaan ko. Hello, ay. Buon. Daghan ng mga tao nang ano asa sa kakak mo gaw ay sa amuang barangay diri sa mong lugar daghan makailan ko ito guys. Tumuli sa viral na video. Komedya pa niya nga igura siya nga giimbitar nga mo cover og kanta. Apan kanta di ay nga musukod sa kataas sa iyang tingog. Yung dili gid ko biritera no pero katong na-viral na ako. Ako lang jud muna lang jud ko na ako muna akong dagboy guba kayo kay di man jud ko pang birit jud sir. I'll never ask for too much. Dugang niya nga dako kaayo og natabang nga iyang talento sa pagkanta, ilabi na sa pagbaid sa iyang kumpiyansa sa kaugalingon. Matud pa sa edad niya 5 anyos, nadiskubrihan niya ang iyang talento apan gitago ra niya kini gumikan sa kahadlok. Apan human nga nag-viral siya og naila sa ubang tawo, napahimuslan na niya ang iyang talento pinaagi sa pag-apil og mga singing competitions. Passion inside can run from myself. There's nowhere to hide. Don't make me close one more door. I don't wanna hurt anymore. Kauban si Clans Gamutin, Mark Reggie Abella, GMA Regional TV Live.